A day in my life asa mananggiay. Uy! Kay wa pa man tayo trabaho sa naka-decide ko nga motabang og pananggi sa akong mother para makabugas pud ta. Sa tinuod lang dili jud lalim ang mananggi. Nakaingon gud ko may paman ang manarbaho production ani kay bugnaw pa. Hoy! Nagreklamo ang person. Dili jud lalim ang kainit, kauhaw, napay singot nimo magtulo-tulo sa likod. Kung tapulan ka nga person, makaingon jud ka nga may pamahog matulog sa balay. Pwede raman kaayo basta mosugot pud ka nga walay kaunay usa ka bulan. Syo, di magtapol-tapol kay wala jud tay padulngan ana. Haggard na kay nga person kay wala na pang skincare. Uy! Ang lesson ani nga video, kung kaya nimong tabangan ang imong ginikanan, tabangin ninyo. Dili kay magsiga imong mata nga magtanos ka lisod sa imong ginikanan. Sumo din niya nga akong yuta nga akong napalit. 1 hectares ni siya. Ay, nangarap ang person, bitaw ang tagiya na kay naara sa unahan. Magpa-feeling tag-iya sa ta kay suyaon man ta. Sumaurat to ba?